Eskwela na sila. Bye guys. Bye guys. Nami paniod po. Guys, karon mulaag na pud mi didto sa ila ni Mamang. Lantaw mi didto sa birthday ni Gia. Tan mo ni Kiki na nagya pa nila. Balagi nagmay kal siguro sa manok. Taloy. Magadto mi sa balay guys, ka birthday sa anak ni Kiki. Nya kay wala man mi motor. Kay gidala man sa mga estudyante aw dani miagi sa muhang tarbahuan. Tara guys. Nya. Unya kay ang cellphone niya kay nakapansak pa man didto. Aw. Ibalikan niya. Dami da. Uban akong banana kay unya pag uli. Wala na pud mi og kahoy. Kaning dani tagagi sa kasapaan kay karaw-karaw po nitong mata. Hala lingi-lingi. Basta ni baksan bitaw simbako lang. Udto ra ba karon? Ganiha ra man mi gitsata ni Kiki unya kay kanang kuan. Amo sa ipakaon ang mga bata kay kung manguli sa eskwela. Sige pakaon na niya to dito laag-laag. Kumano man paniud to pero laag-laag lang gihapon. Yata na ko tong isa. Punuan sa laurel. Kung magumba ka o kana i butang wala humot kay na siya guys. Din mag-utan po kag nangka kana po laurel, dahon ng laurel. Yan sila din ni Auntie Mercy tuwa din dito nag-agi sa Luyok. Magmotor man sila. Auntie Marisa. Kami dani mi agi kay dami man dani agian man laktod kay dili init. Dili init. Yuk kay da. Ako gisilipon. Kadi ni siya ang amaw. Rapit ka lingi-lingi. Nagdala unta ka sako. Magkuha rin tagkahoy. Na jud mi dani. Nya manguha tagpastiyon ilan ni. Wala sa mama ilang baka sarado man. Dalan ang ko ano. Dalan na ba? Kaon sa tagpastiyon. Ito na ato silang di ba? Ma? Bailo na nun, ang bana na nun. Uy, kay angay tim, mura ka ni Rini bitaw tim.
Rini. A few moments later. Gini hi guys, sabi. Hi guys, mo din yung nag-birthday guys. Ala, wala nag Kapoy lagi ning Gani. Na naman day sila natipok agay na may makagaba. Guys, sana po di ay Dani naghukdong-hukdong man mula din to lain din eh unsa man pang tiguang dito Dani pang bata. Kung may-ari nito mang Abi ko mani unya. Abi na ko unya. Si mamang guys. Nakaabot na miso, nagbambam na dayon miso na aday biho na ay adobong manok ug naapoy ginataan nga manok ug naapoy gibutangan og patatas. So kami din ni Auntie Marisa, Ashley ug ni Auntie Mercy ang nangaon. Kay human naman sila og pangaon guys. So kita na lang mangaon guys. Nga sentim to pa dito sa gawas istorya-istorya siya kay di po siya kakuang kay puro man mi nga baji. Nga siya raman isa ang laki. So mo din ni si Kiki, ya bata ni Kiki ang nag-birthday kana muna si Gia. Muna siya ang nag-birthday, simple ro ko kayo kay manok-manok og bihon. At least okay na walay sakit og malipayon. So mangaon dita guys, voice over ta kay naay kontra unay mga bata guys ug napoy cake nga gamay. Simple gagayo mga bata mura man ang kalipayan sa mga bata good cake. So ang mga bata nanonood din kay naa may mga cake raman ang iyahang kalipayan. Umuday po na si GR, bam na dis. Na sila, Auntie Marisa. So kami ragod po dana. Kanang inato lang na pagkagastuha. Sirado na na. Sila mga gabi, isa kabuk man. Sila mo na rin. Ay, ano? Kalimot ko sa mo panawagan niya. Arapit. Demo ha. Nya nakalungkag naman ko. Gani ang baskiki na din. Dili da kami. Ingong gani si Jai na di may eskwela kay adto mo rito imo dili. Wala na ta mo ira ba dito imo sa ilang ilan dunay dali-dali. Di ba ngayon man siya nga sila niya. Oh, unya na hapon. Asli na naon asli. Uy, ali na. Magkagaging. Oy, ali mo gani. Manggoy kinamos, ya, mang. Ha? Suka ganun ba? Suka. Ang ginamos ko na suka. Joy. Naka-request sa Ano siya nga? Bisaya na siya. Bisaya. Alam niya kung Bisaya ang manok. Na ipapalit mo kanina konting Ganatim! Uy, naulain naman ka. Ano yung bahay kayo? Tuyo. Ay na. Lagi kay halang-halang oh. Sila ka CCTV daw.
Sisira. Buhara mo CCTV din. YouTube pa guys. Data guys. Ano naman itiyo ka na hala? Lamig kayo. Bye. Oh, happy birthday. Happy birthday. Magayat na kapaldo. Palit sa... Ano basta kuan ko? Sana ang video. Nakit o nakit? Bingko jauh. Bingko dia jauh. Haram. Ito dah gerak. Bingko dia bakal. Oh, pedak-pedak tak mau. Wah, ada lah. Wah, ada lah. Apa sih? Ada itu orang. Kata yang A few moments later. Laag-laag mi dani ni Kalaling. Na mi dani ila mamang. Hello guys ding. Hello guys ba? Hinahilo guys. Na mi dani ila mamang. Ano wa man kadagsaka? Paldo si bus. Paldo si bus. Paldo si bus. Uy, wa man kadagsaka dito. Tagay dito nila oh. Okay. Paldo si bus. Paldo si bus. Paldo si bus. Paldo si bus. Dani mi kasaba kasi sila dito oh. Haba kasi sila dito. There guys. Di. Unsa man na ah? Unsa na ko? Ah, sa kuan ni bawl da. Bawal. Tubig yung bawal ni. Bawl tubig Dinit to. sa tubig. Mm. Tora. Dako ang CR nila guys. Hello guys. Pwede na butangan dana sa banyo oh. Naghilpir ko Kay- ni Kusir, Manila guys. Naghilpir. Tagay pang mga person dana guys. Kay naa man birthday. Ya, suruy-suruy pud pa dani. Hapit na mahuman ilang CR. Ilang balas mo na lang ni nangabilin. Nagpaipo po di si Papang diri. Ano, unsa man na? Bundak ang dawan man lagi na si. Ya dagang kay takong manguha taranig takong guys.
Hoy, narak ko! Woo! Muha tagkahoy. Hi! Unsa man na butong? Sabaw. Unsa man kadiya? Na unsa man na imong tiil? Nasamad? Ano man? Tong di ako ng isa. Ala. Aman yung kon. Ala. Kana ang nanguli ng mga bata. Dinhi sila nagritso. Ba. Pwede sa papatan mo din. Ay, ko na bantay. Sabi na ako muna. No. Naana ang mga bata, naana pod si Kakay. Wow, complete uniform. Unya hiwi lang. Stop. Tulog. Nice mo start tulo di tanaw ko di. Wow, very good kayo oy. Ya si Janine. Ha? Isuot ako. Ang kwan ni Mama dito sandal. O daw. Birthday na ate. Karon pa man sila nakauli din sila ni Ritso. Kinsa uban mamang? EJ? Oh. Kaon pa sila Karon pa sila nagkaon. Ikaw Janine nakakaon na kanin? Man ko diri sa ila ni Papang no. Unya, mo din niya itong mga followers. Oh, de. Oh, barangay po, anak. Sa barangay Kibatiaw ni. Dele, ang ila balay dani sa Kabulakan. Di nakuha na po ng mga followers sila. So, naapod sila. Naapod siya dani. Naroon pa na siya kaubanti nga sikat kayo sa kuan o. Kana ang... Sikat na vlogger. Ni, ano man? Nakawa ila ikang. Mura. Nakainom, bro. At least. Happy. Ako, guys. Happy ako, guys. Sa birthday sa bata, guys. Ano na ko sa kurita? Ngayon ako, Gab. Oh, happy birthday! Happy birthday! Ako na kaya, mga ko, bro. At least, magulit. Napakumotor biya. Napakumotor, guys. At least, agulit ako. One more, guys, no? Hindi ako, inom. Mami, mag-uli na daw yung iuli na nina ko si Kalaling siya mama. Uli na nina ko siya mama. The next day. Mga pita. Mga pili ay sa ilang iba sa adlaw oh. Nag-ready ng mga bata. Yan ay pandesal pa. Palit si prinsesa. Pandesal. Asan itong corned beef nilagay ko ano? Napili ito guys. Mga bata nag-ready na si Bunsoy. Naligo si Loyloy humana. Nang talungag na sila. Ana ilang mga bawon anak. Buang sudan kay. Ano mga sudan ng bata na ba? May dini ba sa daprindalan kay. Oh!
Unsa man? Daghang kay kong labanon. Oh. Tura kong labanon. Ano ba karon ini ka kuan mga bata? Sige man ang ako ng isa kay tikaw. Yan ang isa mo adto nagbaulan. Ito siya sa kuan lampas na. Kita pun ang puta. Daghan mo lagi na. 20 raman to. Balibayin tayo ganito. Ha? Si Mama Mercy balibak ko ng gagada sa pagko. Tagaan niya siya kung inday, balibayin tayo. Maseng, balibayin tayo. Mapan. Oh, Ibutang na dito na to, oh. Sige, ready. Anong pala size na natin? malibay pandesal. Saan ka mga Init pa tayo, oh. Ah. Ito pa ito. Mama, ano mo mas? Hindi ko kaan sa kanon. Ang ganag kaon. Pagtag bali 20, kaya ako tani ante 20. Jadi anda musuh pun video. Ka. Nampak. Kukutob sa akong mga sample video. Daghang kayong salamat sa tanan-tanan, no, sa nagsuporta sa among mga video, sa wala nag-skip ng ads. Daghan kay pong kayong salamat sa nag-share ng blessings. Daghan kayong salamat pud sa tanan-tanan. So de ko ni ate from USA, ate As, ate Wadi Bukag, ug si Ma'am Bagyo. Daghang kayong salamat kaninyong tanan-tanan. Nga Ma'am Jenny Banuno, kang ate Giselo, ug kang Ma'am Elizabeth. Daghang kayong salamat sa tanan ninyong suporta pud sa among mga video. Kang Pati Maamad, shout out ninyo tanan diha. Ate from Singapore, so Sir Gabmon, og sa new followers, new viewers, daghan kayong salamat sa tanan-tanan ninyong suporta namo. Daan mo sa kabaskog sa panlawas, ipalayo sa mga katalagman ug sa mga disgrasya. Amping mo kanunay diha, no, o dire ra ko kutob. Daghan salamat o God bless ninyong tanan. Bye bye.